dali na kamo sa kasal, pangaon na kamo, kay andam na ang bangkete. Bangkete alang sa kasal sa akong anak. No? Kung atong tanaon mga isuon, kung ato ang ayuhon pag-interpret, actually, no, kabahin ni gihapon sa kinabuhi ni Kristo, no, nga wala dawata. No? O nga, tanawa mga isuon, kung atong sundon ang mao nga ebanghelyo, nagpadala og mga sulugoon pag-imbitar nga naha sa bangkete sa kasal. Pero tanawa mga isuon ang mao mga imbitasyon. Una, matupa na malibad kanabisi. Ikaduha, mo gihapon na malibad, no? Nagpadala gihapon laing sulugoon ngadto sa pag-imbitar sa mga katawhan, pero na malibad kay ang usa ni adto siyang uma, ang usa sa iyang tindahan, diri katapusan gisgutan nga nagpadala gihapon og mga sulugoon, pero ang mga sulugoon nga nangimbitar gipangpatay, no, gibunalan o gipangpatay. Naunsa naman ang imbitasyon na, no, mura og kuan kaayo, kanang kuyaw kaayo nga imbitasyon, gilaliman ka mangimbitar ka unya patsyon ka, no, kadako bayang kalipay nimo, di ba, kung imbitaron ka, no, imbitaron ka og bangkete, imbitaron ka og piyesta, iba imbitaron ka og kasal, sus lindot kaayo, kaya nga naman makabring house gyud ka, di ba, siguro gining litson, no. Parehas kagahapon kining sa pilgrimage, no? Kanang ma-challenge magud ang matag-usa nga kanang ilabi na ang maghatod nga na sa maong birhen o sa cross sa atong Ginoong Jesucristo. Pagkabot dito dili gyud mahimo nga dili mangandam, no? Dili makapakaon, dili makapatimo, naa gyud, no? Andam gyud kanunay ang lamesa, no? Parehas kagahapon nga dito mi sa kanang Namunbon, no, Namunbon the other day, no, Namunbon unya naay usa ka tigulang dito nga suod namo nga manaagan ni kuno dito napitas Namunbon, inig-agi namo iya dayon nga kuno tawgon niya ikurok din niyang mga manok, no, dayon kuha din sa usa ka buok, dakop din usa ka buok, iya gunang ihatag nako, no, kay kuhan kanang manalamang sa pari, no? O niya the other day kuhan kanang nakita mi kay dito man dapit sa ilaha, pagkita namo ningisin na siya, manok na po ron pader, manok na po ron. O niya pagkatotoo di kalitrag duol nako nga pader, dili na tikaw hagoon, no? Di na tikaw hagoon paglimpyo, pagluto, giluto na daan, gihimulbulan na daan, o limpyo na ni, kaon na kadiretso nini kung haya-hayaan ni da, no? Haya-hayaan ni kay kaon na ni diretso, maayo ni, no? Malipay ba ka, di ba? Dako di mo kalipay nga sus ko giandaman gyud ka, no? Sama usab ni ini nga mao nga imbitasyon, no, sa mao nga bangkete. Pero matingala ta mga igsoon, ngano man nga murag kuan unta ang maong istorya, murag nindot kaayo kay bangkete, party, no? Mura og masanag kayo, murag hayag way dag-om, pero nagkalit rag ngit-ngit, no? Kung makabantay ta, murag ningit-ngit ra ni kalit, murag ni dag-om, no? Tungod kay apil ang kaning ang krimen, ang pagpamatay nga na sa mga sulugoon nga gipadala og gisugo, no? Unya tarawa mga igsoon, ang maong sabingay wala pa matapos din ha, no? Giapilan pagyod, gitapos pagyod nga na sa mao nga pagsusi nga na sa mao nga hari, no? Pagsusi nga na sa tanang nanghaon nga naay walay gabisti o kasal, no? Makaingon ta nga syaro naman sa ginagmay nga mga detalye, apilon pag yun nimo ng kanang bisti sa kasal, no? Magparty ka diha, magsige kag check nga na sa tanan nga mga bisti, gawa siguro og kana yung special nga kasal nga naagyoy mga sakto nga kanang mga Buddha o mga motif, no? Murag ingon ana siguro mosunod, pero kanang makaingon ta nga bangkete lamang, no? Pagpangaon i-check pag yun mo ng kanang mga bisti o mga sanina kung hiunsa, pero tanawa mga igsoon, no? Mura hinungdan, no? Gamay kay hinungdan kabahin nas bisti nga na sa bangkete sa kasal, pero gihukman, no? Gigapos o gilabog ngadto sa gawas, no?
Tanawa mga isuon, akong giingon kaganina nga kining mga ebanghelyo ha karon, the other Sunday miaging Domingo o karon puros ni kontra ngadto sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. No? Pagpaamgo nga na kanila nga sila adunay angayan nga usbon din ha sa kinabuhi. No? Nagpakita kini nga usa ka bangkete nga supposed to be mahimo nga usa ka higayon nga malipay ang tao, no? Magkahiusa ang tao, no? Anaa ang pagmaya, no? Kay matod pa ganha sa atong Catechism for Filipino Catholics nag-ingon nga diha sa tong pagkasimbahan dili gyud mawala ang bangkete, no? Nganong naa magyud ang bangkete tungod kay this is in a way a coming together ang atong panag-abot, panagtagbo. Ikaduha, there is always that dialogue, no? Nga magka-istorya, di ba? Kanang mga na gani, naa sa kumbira, mapugsan ka og naa dito kinsay imong tapad, mapugsan gyud kag istorya, di ba? There is always that dialogue, no? Unya kanang finally gingon nga sa atong pagkasimbahan naa gyud ang komunyon, no? Komunyon. Unya diha sa mga komunyon gingon nga dili gyud nato kalikayan nga diha sa mong komunyon, diha sa panagtagbo, diha sa mong dialogue, diha sa maong komunyon, no? Dili mahimo nga di ka makapaambit sa imuhang kaugalingon. Yan naadiha niana ang kalipay, no? Naadiha ang kalipay, no? Unya makaingon ta nga tan-awa ang mga pulong sa atong Ginoong Jesucristo, ang maong sambingay kabahin nga na sa paghukom nga na kanila. Paghukom nga na sa mga Pariseo sa mga magtutudo sa balaod. Muna gitapos ni Isus sa pag-ingon kay daghan ang gipili, daghan ang gitawag, jutay ra ang gipili. Many are called but few are chosen. No? Unya muna makaingon ta nga tinuod ba na nga na sa atuang kaugalingon sa atuang kinabuhi, no? Gitawag ta sa nagkalain-laing mga pamaagi, no? Kitang tanan pero jutay ra gyud ang gipili niini, no? Nga diha kita makaingon nga ang atuang kaugalingon kinahanglan i-qualify kanunay nga na sa mga panghitabo, nga na sa mga sitwasyon, no? Manang mahinumdom ka kanunay mga igsoon sa paborito nako nga linya, no, sa usa ka point nagingon siya, God doesn't call the qualified, He qualifies the one being called, no? God doesn't call the qualified, He qualifies the one being called, no? Qualification sa ato pa imong buhaton, no? Na kay buhaton, no? Dili kay mato pa kanang imong pasagdaan, no? Imong kanang hulaton nga unsay mahitabo, no? Kundi imong lihokon. Mao gani usab ni giingon ako mahinumduman kang Archbishop Sok Villegas. Ningon siya nga ang ato bayang pagkasimbahan ingon ani baya, no? Nga kanang naagyod sa komunyo nga magpadulong kanunay nga na gitawag og misyo, MISSIO, misyo, missionary. Ang ato ang panagtigom, panagtapok, panagtagbo, mahimo unta kanunay missionary, no? Nga nahimo ka nga panalangin, nahimo ka nga kalipay nga nasa uban, diin kita managsalo dinha sa bangkete sa Dios. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Manindog palihog.